Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta? Adlaw dai karong Birnis no, pizza G's na sa buwan sa Hulyo tuig 2026. Karon dai no ni ana sa laing sugilano no, nako ang pasultihon ug si dili pa dai no. Ako di basahon ning naay nag-comment no, duha ka buok, si Aldwin Pinay. Good morning idol. Good morning sa da idol. Shout out sa idol no. Aldwin Pinay, salamat kayo no sa pagpaminaw ug kang Sil Nagal. Salamat kayo idol. Pinamedyo ka na Sil Nagal. Ang piliya termino, Sil Nagal, salamat kayo idol. Sa tanan nga nagsulod atin tramahan no, salamat kaayo sa pagsubaybay. Bayno, ang suwatan po karon day no, pinada kini sa usa ka babae nga magpatago lang sa pangalan niya Emma. Bahin kini sa iyang bana no nga nabuang sa scatter, mga ka-listeners, no? Sino ba tayo kanino? Larry Arellano, bayno? Panikin ninyo na no, sa papaminaw no, sa kung ako ang pasultihon nga ang sinter si Ima. Ini akong bana, tiguang naman unta ni, pero murag dayabag mangutok aning kanahan. Di naman papugong anang iyang kabuang anang sigig scatter. Ambot unsa ginabuangan aning inahak. Pero aron niyo masabtan na akong sugilano no. Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit? Unsa deron? Nanimaho. Murag naagid, nagibaho. Murag bugas ka na paig. Hala, di ba karon ang linungag? Hala, inahak, si Kanut. Siya may galungag, ibiyaan, magkaskarahong linungag. Oy, huwag tuon, be. Daan pag lagi ko, ang linungag yun lagi. Animal lagi taning Kanut, oy. Kanut! Kanut! Hain ko hinampak! Kanut! Ano mo diyan ay, oy! Yata gibuhat re! Ay no, ora mga kadaedihang paggus kaparaw gidi mo, oy. Huwag ka kabantay nga nanimaho ng sunog imong linungag, ha? Huwag ka kabantay nga ikaw may nagluto, ana! Oh, natural, manimaho gyud. Nagunsa na ka diha, oy! Huwag Ya ko ka operador ay. Nag-cellphone na sang inahak, ay. Vida sa dimo. Daat ay gibuhat ang unsa ka. Sige na lang yung cellphone. Huwag yung kakabantay nga napaig na imong linungag, ya. Ay, naunsa hibalo ka nga busy kita. Hiya! Busy ka ron. Nayabag ka na ng cellphone, ba? Kisa na sa na imong sige ang chat, ya. Ha? Kisa na? Probida ay pataka bel taon ka. Kisa lagi na! Why ko chatan unsa ka? Nagunsa ba di ka? Dula. Hilab na ay, duwa. Katiguan na nimo, magduwa pa ka? Unsa man giduwa nimo? Unsa man taon ka ay? May ning duwa kay makakwarta man eh. Oh, kanang imong duwa, makakwarta ka na sige lidya da. Magduwa di ko. Ay sos, unsa ba tayo sige tutok ka na imong cellphone? Unsa man na? Bega, unsa man ka di ay? Kanang makita ati ka. Unsa bigtan na? Kumatala ko cellphone, tala ko sa lida, ana. Oh, nya makakwarta ka na tanaw si Lida. Kaparaw kay baka kwarta di ta, ana di ay. Kini akong duwa di makakwarta ko ani. Mao nga ay kung sabog muka nga magduwa ko. Kay sayang kayo ibis kwarta ta. Di na inutang kwarta ni. Naambot mo di ay, murason kapag yun. Nya unsa man to ana ron? Ang unsa man? Ang atong kanon, unsa man atong kanon nga nadukot naman nagmaing kanon. Apurbidan unsa ba ay mayo kay pagkaluto ang kanon. Ngita mo kag dukot usahay na unsa man nya karon nga pulos na dukot pagyaw-yaw ka. Di ba ka hili kay kag dukot? Oo. Oh, nalahot na ng dukot. Right. Ingon ani ang kabuang sa kumbana, basta makaduwa na kay na siya, bahala kung siya may tabos palibot, wa na siya paki. Unya, Na, ayaw kumpiyansa, anak Mari. Kay daga na kay nabuang anang kuha na ka ng scatter. mao ba mari? Uy, Kay bawde ka na mari. magduan ba ako anak ka ni Ato sa una? Pero di to scatter. Unsa nitong imo mari? ML. Kwarta padala? Uy, Aw, ML makaha. ML ba katong Mobile Legend? Aw, Pero kaya to na uy, karon lain naman sa uso ron scatter naman. mao ba mari? Sus, daga na kay nabuang anak Mari. Kung wa pa ko muundang ato Mari katong ML, ay way siguro og nabuang na sa ko anak ron. Pastilano, tinuod gyud tingali nga makakwarta ka anak marino. Ay sugal gud na Mari. Ha? Sugal na, uy. Mupusta ka, ana. Mauna nga kung sortihon ka, mudaog ka. Pero kung di malason ka, upod, lupod ka. Mao ba mari? Oo, mao nga kung mahimo mari. Kung madapa na ni mo badlong ng imong bana, badlunga, dyan na.
Kayon maugo ganyan ang imong bana ang scatter, Mari. Na, ambot lang. Hindi ambot lang, Mari. Ug mabuang yun ang imong bana ang scatter ba, Mari? Ambot ba kung mapaigo pa ba sa mental hospital? Nga naman, Mari. Ay, naghuot naman taon tong mga tao dito sa mental hospital, oy. Nga, magdugang-dugang pa siya dito. Ah. Puno naman dito. Mari. Yan sa may akong buhaton anak kong bana, Mari. O, kuha yung cellphone. Kuhaan og cellphone? Oo, kuha yung cellphone. O, kuha na yung cellphone, kuha yung wifi. Ah, kala no. Para mauba, pero time pa sa Maria. Pero ayun lang sad, Mari. Uy, wala good siya cellphone. Unya kuhaan pag yung wifi. Para pagsiguro, Mari. Kay si kalibutan ni mo. Ug manghuam sa cellphone. Unya makagamit siya. Kay naman sa wifi. Pero ug wifi, Mari, bisag manghuam pa sa 5 ka cellphone, di gapon sa makagamit kay wa may wifi. Ay, mausad no. Basta kay pakganga gyud ang imong bana, Mari. Kung dili ka gusto nga magsugba ka na bisyuha. Mari. Abre ka na, dali, Ay, ati, Lon. Tinakon mo lagi. Kinahong ba itiruan? Unsa ni siya? Saon man, pre, nakapaldo man. Kinsaman. Ikay nakapaldo, Pedro. Adili, oy, si Paritasyo. Paldo sa babae na imo hagod. Ay. Nagamay ra gud pre, 20 mil. 20 mil! Oh, withdraw mo 20 mil. Ano sa baya, nakabuhay ra gud tagamay kay atong usang adlaw. Pildim sa tagdulan 10 mil. Mau ba, pre? 10 mil, pili mo. Oh, my God, kay nakabuhay ko. Mau nga, sige, inom ta. Tagay, tatabag na. Tagay. Unsa may imo, pre? Ay, hanga, bisagod sala niya. Pareha si mo ha, kung sa'yo itagay mo niya. Sige, kadalaw niya, kata-kata. Sige. Pedro, kung edit to ko sa kakahon. Ako rin bahala. Sa hinambugay magdaog ta. Pre, sakto na pre. Pre. Balik ta, pre. Kani sunod gani, Balik ta, pre. sudling, ge. Oh, sunod gani, pre. Dua gani ka, pre. Kani dua, pre. Sa kuha, pre. Kani, banggihatagon kayo, pre. Aya, ada mo ng dua. Oh. Kani? Mau ba? Oh, kana, oh. Kani, pre, sa kuha ba? Kana. Uda. Oh. Ikaw dong, ang sabi hunahuna ni mo anak, pre. Pedro, ang sabi hunahuna ni mo anak, pre, Pedro. Pre, bitaw, pre. Suway, pre. Ako bitaw, pre, Ako magsuwayan. Aw, nakapaldo yun ko. Mau ba paldo na yun? Pero, dili lang kayo dinagko, pre. Kay, ginagmay naman na kumpusta. Dili ba parehas ni Paritasyo nga, dinagko naman ang iya. Pusta siya kang naggo, pre. Oh, mau lagi, pre. Sige lang, pre. Taga-ate kag link. Kana mo idua, pre. Paldo lagi ka, pre. Diin ka kanot? Dito ko nila paritasyon. Dahil nasangit ko dito. Nga naman. Kuhaan, gipapit ang taon ko, kaya nag-inom-inom man sila. Yung may ikaw, basta tagbaliban. Naiba, ubiya ka nga, magkaikugon kay tang pagkatao, di ba? Alam di ay, manggiikugon si mong mata. Paita sa naninyo, di ba sa ninutuan, no? Alam ta kanot, dainaw ni mo, ambot lang. Ito, ito na yung mahuway ko na yun. Puyo, ito na yung mo. Milagro da. Ako kakita nga nagbitbit og cellphone. Pero, wa siya kahibaw nga ako nagipagi kan giusab ang password sa among wifi. Tan-aw na og makaduwa pa pagsugal hanggawa ka. Asa din yung tawhana di ay, uy. Ko pa manigawa sa kwarto? Hala, nakatuog bang kag maayo. Ako sudlon, pukawon ako. Bida tawhana, musugot malagway kaon-kaon. Ang kanahan, nagbukot ang sabol nga natuog. Muna'y pala hubog aing dako. Pero waoroy alimuting kanahan. Kuhaon ko ning habol nga iyang bukot, be. Nganong gabuk? Inaha ko na ka matuog. Tuwag na ko dahil, Dahil tuog sa imong kagaral. Nakusa ka, uy. Kuhaan kayong, matawag na ko dahil, matawag na ko. Hilom diha, karon na lang ka matuog. Maningit kita, tigpanihapon na. Sa day, orasa day. Dili orasa. Wala hapit alas 8. Bangon na diha ron manihapon ka. Day, kay tiwason ko rin. Maglagot ani ko kanot, kanang cellphone nimo kitkitong ko gina. Ay, day, gahapit ni mo man, tiwason na ako. Bantay ka bitog dili ka musunod dayon ha. Sunod lagi ko. Awara gyud ning panuhak, wag gyud mo sunod. Ay, bahala ka di ay. Puso ko ni sudan tan-aw na to di ka ba magyaw-yaw. Ibutang ko ni parador. Sus, withdraw lang na ako na. Pildi lang yung tanan, bida. Kanig siman, panuha ka gini ba na mao gini tengon, bida. Ito man. Ay, ang kaon na. Uy, may sinukad. Waring bayana, kaon ko niya may sinukad. Day! DMM! Saman, nawag mo ka. Walang sinukad eh. Ay, ingon ka, ngaon ta. Kaya nga no, nangaon na bitaw. O niya, sinaw mo lagi kayo nini di? Ang aong di masinaw nga ako naman nagilimpyuhan. Ha? Tapi na ko gina lang kamukaon.
Ay, bida, ay. Madahan gutom kay ko, nung abol lang galing Ganiha kagaway. ta kagitawa, ganina ra kay tanan, abi na kung di nakamukaon. Kaon ko, inuod sa bebe, sukari ko kay. Kaon ko. Unsa may akong sukaran? Ha? Unsa ba? Pagkaon. Unsa man? Unsa may sundan na to, be? Naihumba nga lataon niya, adobong baboy. Kalami, biya taon. Sukari ko, day. Kay makaon ko, day. Unsa may akong sukaron lagi? Sundan lagi kanon. Wanay sudan oy. Ha? Ha? Ano ang laday, oy? Unsay, wa na ko tayo sundan. Asa man day taong sundan, ha? Ano Wa nga may nay sundan? sudan. Ano laging wa na sundan? Wa na. Nuruti mo, ikaw rin nagurot? Dili oy, ako gipakaon sa iro. Abi man ako di ka mukaon. Ako na lang gipakaon sa iro kay nangayo man dugay-dugay mo ka. Unsa? Lakiha taon ni Maway nga nung gipakaon mo sa ero ang kuan pagkaon taon wa pa ako kakaon. Mauna diha, pakanon, di man mulihok dayon kay nabuang man ang scatter. Day. Unsay day? Unsay day? Unsa taon nun eh. Wa pa taon. Unsa kan una ko. Nay balikot sa diha. Ano say kan ang balikot sa? Unsa blikod sa? Balikot sa, o di ka ganahan na ay tira-tira. Bangas ka sa body oy. Makabawas lang ko nimo. Magkakwarta lang ko. Ato kaos man long restaurant. Ikaw ima. Bahala na ganin eh. Dadaan talagang bukog. O di ba? Pungko-pungko. Porbida. Basta makanaugog. May araw ka rin sa akin, ima. Pre! Si Pretasyo. Oh, pre. Asa ka? Ha? Pre! Asa ka? Nag-withdraw ko kwarta, pre, kay upusta ko rugda ko. May go na ron! Ha? Tinuod ka, pre? Wala ka, pre! Upusta ko balik 20 mil! Asa ko? Asa na ng 20 mil, pre? Pre! Tungod kay mudaog ka ron. Paglabay ka na ako, pre, ni Pedro, pre. Naasising... Ay, may abay siya. May abay! Oh, may abay, Pedro! Di ba? Abay, ha? Si Kubil, ha? Di ka maabay, pre? Mau ba? Mabay, wa ko'y kwarta, pre. Ngita taon ko. Mga suko sa wa. Sige, pre. Ikaw na lang patad, ha? Ibaw naman ka sling. Ikaw na lang patad, ha? Sige. Mangita ko kwarta. Asa man to sa kanot? Wa man lagalit. Diri pag ito ganina. Ahag gini tawhana. Murag gini magician. Mulakaw unta ko kay magbayad ko sa kuryente kay putlanan ni. Naisira ko lang ni pultahan kadaduhan ko lang ni. Bahala, di siya kasud. Laagan bitaw kay ning kanahan. Uy, anong abli ni bag nako? Gisira ko man unta ni. Hala ka. Wala din ni ang kwarta nga igbabayad ako sa kuryente. Pre. Pida. Kumuhatag yung mong giduaan, pre. Pildi mo ko. Uy, wala, pre. Pildi ka. Pildi. O, parehas, Pero pre. ahak mo nung pasako na matong asawa kwarta ikuha na ko siyang bag. Tuom ko na uron. Patay yung kuha ni Ron. Day, limuot mong kayo. Guba ang electric pan. Wala maguba. Wa mo naginom tuyo ko. Saan pagtuyok ana? Nga naputla matag kuryente. Naputla. Ngano, what mo bayar taon? Nga may kwarta mga para bayad kurente? Ang sa kagastador sa nimo eh. Gastador. Agoy! Sakita to iba! Hilom! Ikay nagkuha para bayad. Ikay nagkuha para bayad. Animala ka. Kaya gipusta ni mo scatter. Ano? Mulimod pa ka. Ano-ano ka diha? Ha? Pagkakon ka na kayong dako. Mauna, nabuang mga ng scatter. Sige, kanabuang mga agwantahan na diha. Pamaypay diha kay watay kurente. Animal ka. Layasan ta ka. Layasan ta kang kanuta ka. Day! Hay, mao ni akong problema kay murag di na gid mabangbang ang pagkabuang sa scatter ani akong bana. Unsay sulbad ani niya? Unsaon ko ni siya nga muhunong na siya ining bisyuha? Unsa man og kamo ang pasultihon? Emma. Good morning, Lord! Salamat kay Lord. Mamamiri salamat sa mga pagampo. Good morning sa lutupan Good daw. morning sa tanan. Sa tupan. Ate Jin, ikayo na be. Ay, kayo na siya. Good morning, Kuya Alan! Ako na cellphone, Kuya Alan! Thank you kay mga mama sa iyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, pirmi ang mga bata o niya sa gulan na o paig nga toasted bread! Kahungot din sa yeah. Ang mga dagko, Kuya Alan, happy na sa kayo sila kay namay Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom po na sa Diamond Yema o BM Special. Palit mo kay Crunchy ang tasty fish cracker o kang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, lami ka na nato isum-sum-sum sa chalta, Paulitos Macaroni Crunch, o gingon man kaning tasty fish cracker. Unya, samtang magsuroy-suroy ang mga bata, ugom-ugom sa mga OBM Special, o Diamond Yema Special, maunay the best kay natong ugom-ugomon. Unya, kita ang mga bata, inomog Don Pepe Tablia, ini padong niya, kailan buntag tayo,
Dod Pepe Tablia. Kita kay nindot kay na mga bata. Happy yung kay ka kung makainom kag Dod Pepe Tablia. Sama ka happy ni mo kung mo ato ka sa Happy Mart. Walo na kulot tabunong kong maktan. Kay barato kay palalito na pay mga kaning mga school supplies dito nga barato ra kayo. Unya ng mga uniformes mga bata barato ra kayo. Duna pag yung kay mabaon o mada sa imong pamilya ang duna sir askilid sa Happy Mart maktan. O sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dog GR Pipito, ingon man, si Deshen Pipito sa Bromwich Pets. Adtual ninyo, dili atoon, typal ninyo sa Facebook, makita ninyo ang Bromwich Pets diya, og tawagi ang ilang number, kay para mahibaw mo kung ipahibaw niyo unsay buhaton sa inyong panimay. Unya sa mga tao ni former Kapitan June Ramos, nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning ni Uriah Kap, og sa tanan nimong mga tao diha. Thank you kayo sa kanunay pagpaminaw ninyo sa ato ang drama dire. Salamat kayo. Ngunya sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki. Ma'am Casmer Araraw, salamat kayong tanan nga inyong mga tao inyong gipainom sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang said Panyawan Coffee Mix mo na nindot kay nato ipainom sa ato ang mga trabante or sa ato ang mga office mate kay para dili sila magduka kondisyon kay ta sa opisina ni Ta Lister Daan ba Kunsel Lister Daan o Kunsel Francis Pares ang ilang ipaggamit nga mga kape ang said Panyawan Coffee Mix. Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutasok sugar. Ingon man, kining bukol-bukol dato sa itong lawas. At unang imnanog Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulusaw sa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Iligpadiuto ni mo maughapon, sa gihapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka makaon sa imong paniuto. Maughapon sa imong pagpanihapon unya, inom na pudaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alay na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, tungod kay doon na makatambal ana, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot na lang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. O sa tanan na ito mga kaigsunan, salamat kayo ninyo sa paghimog number 1 sa ato ang number 1 nga pala sa Kabisayan o Mindanao. Ang ato ang sedlen naman ito nga tinuod mo tabang na ito. Tinuod mo agtang sa ato panuod pamaol para sa kalawasan varicose veins katul kutos kabataan. Kagid na to sa ato ang panit haplasa na to sa ato ang sedlen naman ito niya. Ilikay pag yung ka sa dindikon mga haplas ka sa ato ang sedlen naman ito kada gabi yun na haplas kita. Kutos kabataan ato na haplasa para butikang kang na. Pero sabota, anhar ta palit sa butika. Di ba Dwinsis? Sa butika rin kita makapalit pero nagi Facebook page ang Said Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal. Unya makita tanan produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil ug Celebrity Beauty Soap labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika kay natas kabukinan nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay the best kayo. Nindot kay Shopee hatod pa sa to abam. Good morning! Alam mo na kanin mo diha, Brother Jimmy, Brother Jumare Tormes, Sister Jenny Tormes sa Lagoon de Oslo, Cebu. Ngayon masab kanin mo, expert kay Captain Bobby Ralio sa Tabunok, Ilongos Leyte. Sister Gima Lord, diha sa Matapay, Ilongos Leyte. O ngayon masab kanin mo din na Sister Lisa Kunde, mabagunhin lang Leyte. Mga kauban mo sa BSC. Ayaw ko mo kalimot sa dili pa mo maatos yung mga prayer meetings. Ang ato ang pagpangaligo, gamit ang sabon nga Celebrity Kochik Beauty Soap with glutathione and papaya extra. Ano sa kinim natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Celebrity Kochik Beauty Soap. Ano na ba kamo itom-itom, pugis-pugis, blackheads or whiteheads? O sa mo masunog ka atong aping, labi na og init kayo karong panahon. Labi na atong trabaho ka na kanunay nga initan kita kada adlaw. Celebrity Kochik Beauty Soap para magpabiling ka ng hamis ng atong
atong kutis, no? Labi na kung mo palit ikaw ayo pag tuwan na ibang offer kanimo na nang suroy-suroy, ha? Mas mayo mo tanan ka sa butika para ay mong mapalit doon nagitatak nga Sid Marketing kay mao kanay original, ha? Pagbantay gyud. Thank you. Okay, salamat kay bangon niya sa tanan tubag kay isunan. Kini toksin mao ni mudaot sa atong blood cells. Atong blood cells importante tigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Di kadakota ni mustiki mulapot atong dugo. Ang ato ang mabati nga mga major nga sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong mga balatian. Mao na nga mo inom gyud kag G-Detox Plus herbal capsule kada adlaw gyud kay natural kini nga detoxifier, natural nga remedy. Tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan nga mo hinungdan sa imong balatian ug aron ligon gyud kanunay atong vital organs. Inom gyud ta matag adlaw G-Detox Plus herbal capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga mo flash out sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw, si Ima Ate Pres. Emma. Okay, si Ima Ate Pres kanang ang iyang bana taon ba nabuang ni scatter. Naghana na yun nabuang ni scatter ayun bot lang. Di yun na kalikayan Ate Pres kay malinggaw sa kagud niya magakwarta-kwarta sa paldo-paldo sad ba. Kun di mo nason ka pero kargado yun Ate Pres. Usa scatter. Scatter Ate Pres ba kanang murag Usa na dua. sa kuan bitaw slot machine murag inana sa kuan ba. Mao Kasi ba? naman sa casino. Kasiro mo slot machine. ay. Magakuha kag tulo-tulo parihag kuan anak ko kag kuan paldo-paldo ka. Mao na diha Ate Pres. Bam diri bang kay murag kay on kay kubiga. Tingog. Ate Pres, kanang para ba ka na musod ka sa sawa pa mauso atong Facebook, iba ka na musod ato ka sa mga kanang para ng naibay pasugalan kanang alang sa mga dato tago na kasino, sakto ba? Di gali are lang ka sa are lang ka bukod-bukod tablet are lang ka kanang mga para ng peryahan, ingon ana Na masay di kayo dato. Na may di kayo dato ba masud sa kuan. sa kasino, di ba Casino, kinahanglan oo. dagkong puhunan? Di man. Kanang slot machine og na kay 1,000, 2,000 okay ra. Mao ba? Kuan day ka, makapaldo day ka. Tinuod lang gingon Ate Pres nga ang ubang mo adto kuno na ng dili ato nga pag-unsa, pagdaot o pag-unsa. Tinuod kuno mo adto dito, mapurdoy ko mo adto anong maong. Kana kung Grabe. grabe. Magisakyanan ba? Grabe na gyud Ano kang imong kuan. Tungod sa sugal. Depende ra man nimo ba. Kana mga dato aw dako kay nagpusta. Mao ba? Magisakyanan taon ni kayo. Ang kaning panamay ko panultihon nga kanay kunong sugal mas dako ko ng pildi kaysa daog. Tinuod ba ni Dro kung sugal? Dakong pildi oy. Nasad. Ha? Kana bitong tari, dako mapildi na. Ano ko ang kanang tari wa man tikas kay makita man jud nimo ano uban no am ko ni tikas. No. Ang tanang manok nimo Uy. makabihad day nga di man. Na, di ba naagya po tikas sa manok? Uy. Naagya po. Ano tikas kita man gyud nga gaaway. Nya kana rong balian ladaan. Ang uban nga mo kapikap limong manok. Ha? Balian sa kontra. Balian na yang Ano kuha mo mo. nindot man naglawas imong manok. Balian oy. Aba, ba? Oo. Na, uy, Aba na. gyud dili natin pahika. Ayaw kana. Ano sakto ay gipahika, buhay kapay. Mao na ni tari, buhay kapay ha. Mao ba na adi un anan sad? Oh. Sa mga gitawag ng lagbungot, mga bungot ng Mao matawa. ba? So naagid ay pagkangan nga suga naagid tikas pud gihapon. Na oy. Oh. Usa gani ang putana. Na. Basa ko putana Dro. Dara na. Mao ni akong problema. Kay murag dili na jud. Yung babangbang ang kabuang scatter. Nabuang yung scatter. Yung bana nabuang scatter. Nabuang sa scatter yung bana ba? Di ba doon naman sa balita o sa Ate Pres nga kanon rin mga batanon ka nang magbuntagin sa computeran nga masakit. Oh, kana ana. Mamao naman siguro na. Hurot may imong dugo na wala makidugo ka kay tuway. Ako amiga nagatawag og 22,000 anang scatter. Sunod 18,000, na 19,000. Apan mao lagi ni kabuntag pating gubuta. Muna man sa tagalas sa kadlawon. Ini kabuntag mga eskwela mga bata way pamahaw way sudan, lakaw way kaon. Puro siya call center eh. Dili kay di pa man sa kamatay mga bata lakaw alas 6. Alas 6 media ang klase. Kasi gago pa man may mata alas 10. Yung mga anak way kaon. Na. Balik ta. Balik. Kung ari ka sa Jeremias 29, versikulo 11, okay? Jeremiah 19 verse 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo ug sa paghimo kaninyong mauswagon. Inay maalaot ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Namang uban nga puong pa
bisan ko no ang pag-ampo kana sa sugal, iapil makadaog unta ko. Iapil ko Napito ka na mag-ampo. iapil na sugal. Di mo ko na maayo, iapil pag-ampo na sugal. Dili na bisa sugutin Ginoo nang manugal ka. O mao lagi nga kung gusto jud ka kasi nga sa tong singer. Si Ima. Ma'am Emma, kung gusto jud si imong bana nga ingno tamaruhay nyo pagpuyo, mga luwag-luwag ang iyang kita, na may trabaho nga ingno tag ka ng pinadiyos. O pinadiyos ka ng bisa tinudog dili kayo dali. Pero kaningon na ni kwarta mo kunis hangin ro Ate Pres. Kwarta mo. Utility lang. Anong dahil utility din nga. Kwarta mo kunis hangin. Mao bitaw nga mato pa sa migo kumpare nga ug magampo kita na ba nga oy kanang makadaog unta ko sa usa ni mga mga kuan kanang usa nang sweet tres. trees, sweet trees. Oh, kadaog ta ko kanang naang makakita unta ako kanang maayong daog ira ko na Kayo ng balay. maligsan ta kong bana. Unsa ba ni oy kung Wala pong balik sa niya ba na? Pinabayad. mo na nga ug kita ko no magampo na balagi kay apel mag-ampo ng sugal unya di jud ka kadaog o sa panuban imong gipanghinaot diha mo pagkaingon sa akong gibasa karon nga siya na sayo ng daan makakwarta ba kan dawaw di ba apan mo pagkaingon kung unsa imong mga gipangandog imong daw nga wa mo abot kanang naang dili ta magkabasol kay siya may nasayod unyang imong gipangayo unyang una-unaon mo ihatag angayan ba ang imong gipangayo mo na Angay bang ihatag? o angay bang ihatag nimong imong ipangayo pero nga iapil pangayo ang sugal nga wa may ayo badlungan na imong banaday kay sa dihang ni pusta siya iyang gikuha imong kwarta dis baga para bayad sa kuryente Yeah. di pag ngan mo tuyo ka ng electric fan ito mo ang gikuha man imong kwarta para sa kuryente imo man gisugal Putlan, naputlan. naputlan man Tapos kuryente, reklamo ang bana, pati nalimuta. Kalimuot ko ani. Putang sa kuryente, imo man gikuha ang bayad dire. mabitaw nga natinga ako Nga naman ba? gilok-ilok dang tugnaw Oh? Ilog lang tugnaw. Ano dahil? Ay, naghuwi pa. Uy, ka para. Tawag mo, agipok. Dapat mo ba talaga ito naman nun? Kura ko ang puzzle, dihon.